Ay, parang ay. Lah, gagmay naman ako muscles do. Naman ako naalagaan. Nibalahin man siya kong tiyan. Mag-exercise ko, be. Wala ko yung mga equipment. Ah, aayuan eh. Minita akong mga bato. Sugod karon. Mao na ni akong buhaton kada buntag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lami asa paminaw ning sakto ka sa tulog eh. Kay feeling na ako ba? Misamot man kong kagwapo. Tayo sa napansin na ako ba? Nawala man akong pagkamatso. Ang maayo ako, mag-ehersisyo ko para matukan ang akong tiyan at pandesal. Kini ba yan daghan ng pandesal? Alin mo? Mag-exercise na ko, be. Uy! 1, 2, 3, 4, 5. Hala, nag-exercise man si pare. Naunhan ko na. Magpalupig ron. Pre! Saan tirada ni mo diha? 9. Uy! Pre! Ay, nagpamasil ko, pre, kay... Huwag mga wala naman ko ako mga masil, pre. Mao ba dahi, pre? Unsa daw pagkadako na iyang masil? Nakagagmay anang bato na iyang giarsa-arsa. Tanawa ko ron. Pasikat ko, be. Dara, kay nakakita na kong bato. Ini. Pasikatan ko na si pare karon. Kagagmay bato na iyang gidambil. Kini. Leben. Hala, saan mo na ni pare ng dako kayong bato? Pre! Saan na ni mong bato nga dako, pre? Nakapansin dyan si pare, oh. Pre, mag-exercise ko, pre! Ha? Dako ba na, pre? Kakaya ka na, pre? Kaisi ra, ne, pre? Tanawa ko, pre, ha? 1, 2. Atay, kabugat man di ani atay. Kuto ako mga bukog. Pero di ko parata ni kumpare. Kusga ng pare, uy. Kasi naman kayo siyang dako kayong bato. Ingon ana sigurong teknik no para dali kay mo dako ang masil. Wa di ko na hunaan na. Pre, tanawa kong masil, pre, kitam. Dali ra kini dako no. Dugaya pun muundang ni pare, uy kay bugat na kayo ba kay muundang na pug ko. Pre, tanaw na ko si Muhaba, murag ikapoy na ka. Undang na. Undang na ko rin taon, pre. Grabe ang pare, oy. Kusgan man kaayo. Ay, mo inom sa kong tubig, pre. Ay, salamat. Bugata, oy.